Orasyon sa mga gastador nga mga estudyante, unsay ikatubag Pag-budget kamo. o may gugmaon nga mga estudyante nga gastador kayo, unta kabalo kamo mugahin og allowance, unsay ikatubag Pag-budget kamo. gasto dire gasto didto, unsay ikatubag Pag-budget kamo. palit dire palit didto, unsay ikatubag Pag-budget kamo. sa mga estudyante nga dili kabalo mo budget og kwarta, unsay ikatubag Pag-budget kamo. gipadal-an og kwarta kay tungod sa mga project nga kinahanglan wa ray duha ka adlaw nahurot na, unsay ikatubag Pag-budget kamo. bisag wa nay kwarta order gihapon, unsay ikatubag Pag-budget kamo. gipadal-an sa iyang ginikanan kay amot daw sa eskwelahan pero gigasto ra